5 ang naangol sa duha ka aksidente sa may South Road Properties kun SRP karong adlaw. Siluan mayroon din sa report. Wa na mahitsura ang dung niining usa ka van human mukatkat sa Center Island sa may SRP ug midasmag sa poste sa kuryente. Gikan sa dakwen sa Sugbo ang naaswing van, luwan ang tulo ka managhigala. Ug samtang nagsubay kini sa may SRP habig sa barangay Kansohong pasado alas 5 kaganihang kadlawon, nahitabo ang aksidente. Matud sa nagmaneho sa van nga si Angel Sanchez, kalit siyang gisiradan sa usa ka motorsiklo. Sa tunga jud mi ato. Kuan ang motor ni kalit lang siya kanang kuan mado kusog na ba ni ana lang siya kalit ni change lane ang guys yan balin siya sa mong lane mingo ra ba unta ba kay to mao tong naigo. Tungod sa hitabo, nadangat sa tambalanan ang iyang higala nga si Sean Labang, 22 anyos, kinsa naglingkod sa front seat ni atong higayuna. Kini human siya mahiagom og mga samad ug bunog. Nahiagom usab og mga pangos ang lain nilang higala nga si Jay Daitol, 24 anyos, kinsa naglingkod sa backseat. Madong sila sa south kami, taga diha kami. Moto, dikat lang paghitabo. Yan mo to nakatulog siguro ang driver mo to na kalit niya padong sa left niya mo to naabot mi diri sa center lane. Ang driver sa motorsiklo nga si Enrique Borja II mihimakak sa pasangil. Ang angkas ni Enrique niadtong higayuna, ang higala niyang si Rica Manlunas, kinsa nahiagom og dakong samad sa wang paa. Samtang nabali usab ang wang bukto ni Enrique. Kalit lang nabanggaan mi sa kalit lang kayo. Wala na ako. Ang akong motor ma'am naadiri basig ningon siya nakustong nga sama na ko para astungan niya akong motor mabudri. Base sa investigasyon sa Talisay City Traffic Police, nasuta nga ang van ang midasmag sa motorsiklo. Maklaro mo sa impact bitaw. Ito pa so sa gisulti sa driver sa motor, straight yang dagan nya hinay. So bisan pa siya muliko siya gamay, nya maigo siya. So ni padulog sa stop lane. Nya og hinay lang po tumudagan tong sa van bitaw. Dili ingon anak kadako ang damage. So klaro man sad sa damage, naigo siya sa poste. So kusog-kusog gyud ang dagan. Samtang alas 11 ganihang udto, nadangat usab sa tambalanan ang driver sa motorsiklo ug ang angkas niini human madasmagi sa usa ka minibus at bang sa may Talisay City Hall. Uban ni Marlon Belgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.